Puntos ni Katulpos. Jensen Dream sa edukasyon, dugang serye. Kinahanglan nga mas attractive ang Jensen para sa mga investors aron mas attractive usab sa katawhan ilabi na sa mga kabataan nga motabang sa pag-prepare sa direksyon nga gusto natong padulngan nga mao ang tourism o manufacturing gawas sa kasamtangang fishing industry. Ato gining punto-puntohon. Unang punto. Puntos ni Katulpos. Angayang tinguhaon sa syudad nga maplastar ang infrastructures o mga policies aron maka-attract kita sa insaktong investments nga makapakusog sa pag-angat sa lokal nga ekonomiya o makatabang usab sa pag-angat sa panginabuhi sa katawhan. Ang plastar nga plano sa edukasyon nga padulong sa atong direksyon mao ang usa sa susi niini. Ikaduhang punto. Puntos ni Katulpos. Kinahanglang adunay klarong koordinasyon o relasyon ang akadim o ang eskwelahan, ang industry o mga negosyo, ang mga katawhan o ginikanan uban sa mga kabataan o ang klarong commitment sa lokal nga gobyerno sa pagsuporta nini nga direksyon. Ikatulong punto. Puntos ni Katulpos. Pwedeng tun-an sa research kung unsa nga klase sa mga manufacturing ang atong i-priority base sa atong available nga raw material sa atong dapit ug potential sa duol nato nga market sama sa BIMP Iaga. Dinhi usab nato i-develop kung unsa nga klase sa mga kurso nga pwedeng suportahan sa lokal nga gobyerno aron siguradong makatabang sa mga kabataan ug kinatibuk-ang katawhan. Punto final. Puntos ni Katulpos. Kung klaro ang atong preparasyon sa tuang direksyon, walay rason nga dili makabot ang gihandom nga damgo sa matag usa nga maangkon ang mas maayong kinabuhi ngadto sa unahan. Ang mga issues sa edukasyon dunay dakong koneksyon sa ubang butang sa atong kinabuhi. Puntos ni Katulpos. Managlahi man kita og opinyon og baruganan apan usa lang ang atong puntos, ang damgo para sa kaayuhan sa General Santos. Ikaw kabrigada, unsa ang imong Jensen Dream? Like Singapore, we should aim our dream for greatness. Atong mahalon ang atong syudad tungod kay Jensen is our home. Ato kining balay. Jensen is our treasure. Ato kining bahandi. Jensen is our pride. Ato kining garbo para sa atong mga kabataan. Let us dream for a better life. Dream the Jensen dream. Kay uban sa inyuhang kusog nga makasustener, naaara na sa lider. Kini si Brigada Elmer Katulpos, bagong vision, bagong solusyon. Barug Jensen! Alisto, higala ug amigo, andam ka na ba sa pagbago? Puntos ni Katulpos.